while nagulat ko sa oras because it's too early to go market. Kaya mamalit na po ko sa akong mga ingredients for my green smoothie detox. Muna ako live diri. Simple, pero na IPS. That is Netherlands CPS. So quiet and green, a lot of grass, so greeny. Mga mamshis, kita dili ta mag mukmuk sa balay nga mag problema. Isayaw na to ang atong mga problema. Be happy, enjoy life to the fullest. Kay ang life is a gift from God. Yeah. It's a gift from God. Dili ta mag sadness kay ang wrinkles, usaon na lang. Mahal kaayo ang magpa-beauty. Madtog salon. Madtog pampa-beauty nga expensive. So, ang secret is to be happy. Iwasan na to ng mga problema. Oy, although na mga problema sa itong kinabuhi, pero sit aside, oy. Kung nagproblema mo kwarta, dali ra na. Muapil og kapa da og region. Mauna karon sa Pilipinas. Inain. Ang akong mama ba? Sayo kaayo kayo nagbalita, ana. Kay mo invest daw. I hope it's true. Kay mag-invest daw si mama. Halam, uli na lang day kung Pilipinas kung ingana ta mag-ani sa kapa og region, no? Di na lang ta managbaho diri sa Kabugnawon. Pista mga mamshis, ha? Gusto na ko ma-inspired ang mga mommies nga dili mag problema. Gusto ko happy o always beautiful gyud ta each day. Maulang na sila ang atong beauty tips in the morning, pero moinom jud tag tubig, 2 glass of water. Moinom jud ta og una ta mag-abri sa mata. Before we open our eyes, magpasalamat ta, thank you God for giving me another day of life. Yeah, mga mamshis. Magpa-beauty lang ta everyday. Mo lang na, stress-free. Mo na giingon, stress-free. I hope you like and don't forget to like and subscribe my channel kay daghan mo kaayog makuha sa ako. Gusto ko nga happy ang mga mommies. Bisag daghang kay tag chikiting sa balay, no? Mag-alaga, manglaba, magluto, kabalo jud ko what is life is as a mommy. It's a super mommy. Tawag nga nato nga wonder mommies. Walay unsa gani na, walay day off. Walay day off. So i-enjoy lang nato ang life. I-message ko mami ha kung unsay gusto ninyo nato nga topic. Kung mag-topic tag kwarta, ipasirox na to ang kwarta. Dali ra na kaayo, dili mahurot. Unsa atong i-topic about sa bana nga mabuutan, dali ra kay na siya pabuutanon oy. Basta maulan to, be happy, positive always. Smile in the morning and good vibes, be positive. I love you mga mamshis. Bye, see you again and again and again.